Ayong buntag, atong ablihan atong mga Biblia sa Galacia, Kapitulo 6, versikulo 7 hantod sa 10. Galacia, Kapitulo 6, versikulo 7 hantod sa 10. Ayaw limbungi ang inyong kaugalingon, pinaagi sa pagtuo, nga makalimbong kamo sa Dios. Ang ipugas sa tawo, mausab ang iyang anihon. Kung magtanom siya diha sa uma sa lawasno niyang mga tinguha, gikan niini maani niya ang kamatayon. Kung magtanom siya diha sa uma sa espiritu, maani niya gikan sa espiritu ang kinabuhing walay katapusan. Busa, dili kita magtinapulan sa pagbuhat og maayo, kay kun magmadasigon kita, moabot ang panahon nga makaani gayud kita sa bunga niini. Busa samtang may kahigayunan kita, buhaton ta ang maayo ngadto sa tanang mga tawo, labi na gayud sa atong isig ka magtotoo. Ang pulong sa Ginoo. Ngayong buntag mga igsoon, pwede tamang lingkod ka dito. Ayong buntag sa tanan, lingiya daw niyo mong tapad mi, tagaig manindot nga pahiyom. Kunya ingna nga nalipay ko nga naa ka karon. By God's grace mga igsoon, na-invite ko, tagaan ko privilege ba nga mo-share testimony before sa magwali si Ninong Benny. So, salamat sa pribilehiyo mga igsoon. Ani ako karon sa iyong atubangan, dako kay ni siyang salamat sa Ginoo nga pribilehiyo kay pinaagi ni tanan sa dakong grasya sa Ginoo that I was able to be here and share with you. I was invited to share a short testimony lang before sa mensahe nga atong madunggan sa Ginoo. So salamat ko ana sa Ginoo and a short background lang mga igsoon. Mong panagsa na lang mininyo makitaan ko kay tuami karon nag-fellowship kuyog sa akong asawa ministry sa house church sa Rikyo. So, but anyways, from the meantime, Usay invited me to Aridere and share. So, puhon mga igsoon, mag-ari-ari rami panagsa. So, salamat sa Ginoo, no? Sa kasa tagamiton sa Ginoo, sa tapatubuon. Ato ra kita, mo respond ra kita, padayon ra kita sa atong pagkinabuhi nga Kristohanon. So, short background story sa akong past life mga igsoon about my testimony, ang kadaugan sa Ginoo. Most of you day, sa wala day kailan ako day si Jeremiah, anak ni Pastor Edgar o ni Mercy. Sa katong kaila. Unya, sa katong mga panahon na mga igsoon, most of the church members here, church leaders, sa unang panahon, kaila na sila nako. Unya, kaila pod kung kinsa ko sa una. Usa ko kanang murag ngutado nga badlungon ba? No, badlungon. And there was a time sa akong kinabuhi nga kanang grabe gyud I brought disgrace to my family, no? Naghatag ko kaulaw, anak sa pastor, badlungon, daghan mga comments and everything. And then there was one comment that nag-ingon nga I brought disgrace to my family, to the ministry, and to all the entire church of AG Minglanilia before. So, grabe may igsoon, but despite of all that, padahin lang yapon ko sa ako pagkabadlongon. But because of these people, mga igsoon, the power of prayer ba, mutuo jud ko ani. Kay sa katong bata pag katong batanon ba di ba bata. Katong church bitaw nga chapel diri sa una, kahinumdum ko. And one time nakasulod ko and then nakita na ako sa bulletin board. Bulletin board ba to or blackboard nga. Number 1 yun ako nga sa prayer request. sa katong time pa sa una. Nya mo na nga na-realize na ko mga igsoon nga those people on that times are prayer meeting, mga prayer warriors. No, they invest their life sa Ginoo. No, they saw their life and then tungod sa ilang pagkinabuhi ni pray sila bisan og dili mi related or dili ko related nila ron sa but because
nakita nila as a part of the family of the body of Christ, no, na they invest time to go to church, the prayer meeting, sa unsa man natin ha, and then ni-pray sila nimo, no, bisag dili mo relative, no. I know some of you, some of the people here nga nagampo nako, salamat kay ko sa Ginoo, sa mga prayer warriors, sa leaders, sa uban pa, sa mga members, because I'm a product of an answered prayer, and especially my life sa Ginoo. So katong mga tao nga nagpugas nga ilang time and effort, no, they invest their time, effort, and also they share their care and love, no, to other people. And then itabang sila og pag-ampo nako. And then by God's grace maigsuon, my life was changed. Pinagi sa grasya sa Ginoo. And then pinagi sa mga prayers, mga pag-ampo na nag-invest through prayers, nag-invest through spiritual life, no, sa Ginoo. And karon mga igsoon nga pinaagi sa ilang mga pag-ampo ba, na-realize nako ako po nakatunan nga sa ako pong pagkinabuhi is dapat dili pod ko mahimong selfish pod ba, no, nga ang atong prayer pod is i-extend, we show grace and mercy sa usa pod ka tao, sa atong isig ka tao. And then makita pod nako mga igsoon, no, nga na-bless kayo ko sa mga kaigsuonan nga nag-ampo nga I'm thankful to God to be here, no, nga nakita nila is not only the image of the past of me, but they saw the image of me right now, the grace of God, how He changed me. And then that's because of that prayer and your investment, your time that you share to pray for me. And dako kay kong pasalamat ang mga igsoon. Ug mao pod na akong nakatunan nga to those people sa dihang nagkatong sa unang share lang ako gamay, katrabaho ko sa una sa Alayng Nasod, and then I was an OFW, and daghan kong mga na-encounter nga mga klase-klase nga mga superiors ug uban pa. And dito nako nakita mga igsoon nga dili lalim ang muhatag kag grace og sa pagtan-aw nimo sa imong isig ka tawo, no, nga kanang dili lalim pinagi ra gyud na sa grasya sa Ginoo. And ako i-share nimo ninyo mga igsoon is na one time nga na-encounter nako one of my superiors sa una, kanang nagkasumpaki mi, but I know nga sakto ko, but grabe mga igsoon, naglalis mi, sinagitay niya, dool raman among table, kinabuhaay mi sa among mga unsa ang nasa among table, muramig mga bata, mga tumbler, mga tubig, ninaay. And then, the whole day, gikan pagbuntag, hantod hapon, doon na dyan something nga murag, naay conviction ba, nga ako'y muuna og mga ipasaylo, mo approach niya ba, mo reach out ba. So, nagpagahay dyan ko mga igsoon, nagpagahay dyan ko, kay di ko ganahan nga ako'y mo, kay bam ko, ako'y sakto. But kato siya mga igsoon, medyo laing to siya nga nationality, ya, medyo tiguang na, nya kanang sagol to yang istoryaan Hindi, nya kasabot mo gamay Hindi o gamay nga Arabic pod. So grabe among iluli, pero nay conviction may igsoon niya, samtang nagtrabaho ko the whole day, naa di sigtok mo nako, di ko ka concentrate og trabaho nga, sige ko ingon nga pag-una na og mga ipasaylo, approach anang tawhana. And then sa dihang mga igsoon na panahon ako mga igsoon ko nga lisuda de anino, the ones that mo decide na ka ba nga you will follow Christ, you will invest, you will sow on spiritual things sa imong kinabuhi nga kalambuan, kanang dili lalim kay there are breakings good sa atong kasing-kasing, i-break imong pride, i-break kung unsa ang angay pa nga i-break sa imong kasing-kasing for the character that He wants to build in you. So mga igsoon, wala nagpagahay jud ko, pero abot ang panahon mga igsoon nga di man jud ko mahimutang jud sa akong trabaho, di kuan. So the whole day wala jud ko nahimutang, but padung na ko mo out mga igsoon, mura siyang nakuyawan kay pagpadong na mo gawas, time out na mi, ya kami duha last, kay dungan mo sad bisa sa sakyanan ig uli sa mong accommodation. Pag close na ko, pag dahil niya close sa door, akong gipugnan, ibuong siya, kay ako manggi pugnan ang portahan ba. Ito siguro siya, dito na ako. Pero dito, yan ako niya nga, Sir, I apologize for what I did. I'm sorry for the action and the character and attitude that I showed you before, earlier. So mura siyang nakugang. Ya, usually, naam na sila yung mga pride. Yan saya, sakto juga. Sakto ko, sakto ko nga kuha na sayop gid nimo. So okay ra ko ato maigsoon. But ang nakanindot maigsoon, ang
output ato, the moment nga itong pag-uli na namo, nangutana siya, nga di ba parehaman mo mga tinuhuan sa imong mga kauban nga Pinoy? Yung ko nga, no sir, kay nga naman lahi man ka. So mo ato siya mga igsoon nga akong nakita ba, nakaingon ko nga makita gid sa Ginoo ang kalahian, no? Sa dihang mo balik na ta ba diya sa Ginoo. And then mo to siya mga igsoon nga dakoy kong pasalamat sa Ginoo ba nga since ato mga igsoon nga sa kato lang nga akong action bitaw nga gihatag nga ako'y niuna ba. Lisod dili lalim mga igsoon nga magpabuak sa imong pride ang kasing-kasing nga liliman ka ikay sakto ikay muunag approach mga igpasaylo. But at the end ato is nakaingon siya nga unsa man day naa nimo nganong lahi man ka sa ubang mga Pinoy dito. Nya mo to siya mga igsoon nya nimo to niya na siya nga lahi day ka Ginoo nila. Ingko nga siya lahi di siya relihiyon og Ginoo. Nya mo to akong itubag nga wala ko'y relihiyon. Ana siya ha, itiis ka. Kung wala ko'y relihiyon siya nga no, mutuo ko Ginoo. I have a relationship sa akong Creator and that's between me and Him. So mo na akong gisuon sa mo siya. So mo na siya okay, ana ra siya nako. But the moment nga gibuhat ko na maigsuon, wala na ko damha during COVID-19 nya na lockdown mitanan. Akong nasinati ba ang grasya bitaw sa Ginoo ngay katong akong tahanan nga akong nakaaway sa una. Mo na kanunay mag-check nako, manuktok if okay pa ba ko, if napa ko'y grocery akong kuyogon. So makita na ko mga igsoon ba nga sa dihang magpagamit ta sa Ginoo nya kung mo follow ta kung unsa ang conviction ba sa balang espiritu is moani gyud ka og mga unexpected nga panalangin dili lang sa financial ug uban pa mga igsoon kun dili kinabuhi. No, the biggest investment that we saw, especially mga teachers sa compassion, ginatrabaho po ko compassion sa una is kanang sa mga kuan gyud kalag, no, we invest in souls nga sa magtan-aw ta sa katawo is dili ta magtan-aw niya as sa iyang past but makita ta sa atong isig katawo or sa, for example sa mga batan-on karon sa inyong mga classmate nga naay magpabadlong o naay manghilabot ninyo or unsa. Instead of imo sad siyang atbangan ba og sumpaki og imo sad siyang awayon pod atbangan nimo kay ikay sakto, but instead makita magtan-aw kaniya as usa siya kakalag and then he needs Christ and then ikaw ang gamiton na mga igsoon, and then that's the time you can sow to that person sa kalag dili lang sa financial, and usa pod mga igsoon sa another part pod is sa financial area. So dunay sa spiritual and financial sa Ginoo nga panalangin pinagis sa paghatag is kining sa unang panahon gahi jud ko kana bitong dunay conviction sa Ginoo nga mo ni ihatag pero dugay kay mo ihulbot. Nya sa diyang imo nang ihulbot kanang mura bitaw buko nimo kasing-kasing kay murag lisod kay idonol ba i-offering pero mao man toy conviction sa Ginoo. Pero mga igsoon dunay to one time nga every time nga mo argo sa church magandam jud kanang para offering daan. So naka-ready na, and sa akong pag-ibot kanunay na times nga murag na conviction na ayaw nagihatag katong usa katong tibuok. Ya dili ko mag baliwala ra na ako mga igsoon. Kung Lord sakita sa doy. Sakit kayo. But one time sad nga wa jud ko kay ikes mga igsoon nga nakalimot ko pasinsiyo ba nga akong nadapos lagi tibuok. So wa ko laing choice. So katong mga tayo mga igsoon ko Lord, willing lang jud ko magpabuak, and then by God's grace I will walk in the aisle with a smile on my face. Nya ana rin ko maigsoon. So another part sa about sowing and reaping kay mom din na to ang topic ron about sowing and reaping sa pagpugas. And then mo na mga igsoon nga share akong life mga igsoon kay ako ang kinabuhi mga igsoon grasya ni sa Ginoo og ang nag-background ani sa akong kadaogan kung unsa ang naa nako karon is katong mga tawo kamo nga nagampo nako nga tubag sa mga pag-ampo. That's why I'm here in front of you. It is only by the grace of our God. Pinagi siyang grasya. And then I encourage po sa tanan sa akong pag last share nako is akong encourage ang tanan no nga sa ato ang pagkinabuhi, let's give like grace, extended grace sa atong isig katawo no nga makita nato is for example sa labi na sa youth kay sa among ministry day karon ni Marjorie sa Recute Church nami dito karon is naami sa youth, and
Then among encourage nila, especially sa youth, no, nga I hope that you will dwell in the things that will last, no? And we also pray that kanang you will follow the conviction, gid ba? The true conviction of your heart by the Holy Spirit, na makita ninyo nga mahimong light sa inyong tapad niya. You will be that one person, even sa mga nagtrabaho o sa mga naa sa ilang balay, mga silingan niya, you will be that one person ba, nga instead nga kanang batan-on na ay problema, padong na siya, magunsay ang buhaton, but ikaw ang gamiton sa Ginoo ba, nga muluwas niya. So, ato ra ginang encourage mga kaigsuonan that salamat sa Ginoo na sa ato ang pagpugas, sa atong time, sa atong effort, is dili gina mulabayng kawang sa Ginoo. No, I believe doon na po ko'y naka-converse pod sa usa ka, naka-share pod sa akong usa ka kauban pod, amigo sa pagtuo, na dito jud ko naka-hinumdum pod niya nga sa unang mga panahon nag-serve siya diri sa church, nag-serve siya, and then in spite and despite of sa mga challenges, no, sometimes we fall down sa dihang madagma, mapandolta, and then usara sa day usa kong remind mga igsuon nga dili ta angay nga kanang mahadlok or usahay ang ato ang basihanan magud sa atong pagbarog is ang mga feedback sa mga tao, no. I remind also mga youth, labi na mga youth, bahalag madagma, mapandolta, padayon barog, bahalag kuan pamaphalang, pinagi sa grasya sa Ginoo, padayon bahalag magkamang basta kay patubang. Mao gyud ang mga igsoon. And then one thing before I end is ang kuan sa mga especially sa mga youth of kanatong tanan is always remember guys nga it is by the grace of God, and it is the relationship between you and Him. Onya, people can say whatever they want to say about you, but it doesn't define you of who you are. Okay? Know that the one thing is you know who you are in Him, and you know who He is in your life. Salamat sa Ginoo, and all the glory and honor belongs to our Lord. Salamat dong, Jerem. Usa to siya sa nahimong bag-o nga o new couple ni aging mga pila ka buwan, ug usa mi sa nahimong niyang ninong o niya niabot ang laing mga adlaw, medyo gimingaw mi niya, amo siyang gibisitaan og nangumusta mi niya dito kay sila naman lang taong duha ron diha sa Panimalay. So sa akong pagbisita, amo siyang nakumusta niya, usa sa iyahang na paambit diri namo nga pagpasalamat niya nga naay nag-ampo niya, naa siya'y mama ug papa nga nag-antos para niya, gihimo ang tanang pag-invest unsaon siya nga mahimong hayag ang iyang kaugmaon. Mauto nga niabot yun siya sa punto nga nakuan yun, nakita yun niya ang realidad ba sa iyang kinabuhi. Mauto nga nakapasalamat siya sa Ginoo tungod kay niabot yun ang panahon nga diin iyang na sinati nga kinahanglan yun siya mo decide og tinud-anay alang sa kahimayaan sa Ginoo. Mauto nga nakaingon ko nga do na may na-schedule na ko nga talk or message, pwede makahatag ka na mo og testimony. Ingon siya, sanong sa siya, pero wa yun to, ingon siya, mauna nagpasalamat ko tungod kay iyaha yun tang gihatagan og panahon nga makaambit siya o makaubantan niya nining adlaw karon bisan doon na tingali ni sila lain nga schedules kay Domingo doon na po ni sila gi atiman nga simbahan, gaugmad sila nini. Salamat sa Ginoo nga nagapagamit sila diha sa Ginoo. Mauna nga nindot og maayong testimony sa akong hunahuna. Taas-taas jud kun muwali pa ko karon, abtan tingali ta og paniudto, pero i-try lang nako nga sa akong message pwede siguro mabasa lang haron mahimong mubo. Kay kung dili na ko basahon, bisag unsa na lang unyay akong pangsulti. Manindog tang tanan.
Balaan o gamhanan nga Dios kami Ginoo nagapasalamat sa imuhang kaayo sa among tagsa-tagsa kay kinabuhi Ginoo nga ikaw naghatag kanamog higayon panahon Ginoo nga makaduol kami diha kanimo sa pagdaig, pagpasalamat ug bisan pa Ginoo sa pagpamalandong sa imong pulong Ginoo nga maoy among tinguha nga among madawat niining kabuntagon karon. Nagampo kami nga ang imong bala, ang imong alagad nga magadala niining pulong Ginoo, imong pagagiyahan pinaagi sa lamdag sa Blang Espiritu ug nagampo kami Ginoo nga matag-usa kanamo mahimong abli ang among hunahuna, ang among kasing-kasing ug among igdulongog aron amo Ginoong masabtan ug among makatunan kung unsay imong ipadayag sa matag-usa kanamo karon. Kining tanan among gipangayo ug gipasalamatan pinaagi sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen. Amen. Okay, makalingkod ta. So welcome sa matag-usa nato karon, ubay-ubay no, daghan ta na mga batanon, hamtong. Salamat sa inyong presensya dinhi karon ug labaw natong i-welcome ang pulong sa Ginoo nga ato palang nadunggan ug nabasa atong gikutlo diha sa basahon sa Galacia sinulat ni Apostol Pablo diha sa Galacia kapitulo 7 bersikulo 7 ug 10 mao tong gibasa sa translation sa Maayong Balita Biblia. Ako lang yung gikuan nga mo ay gamiton tungod kay kasagaran tingali nato dire labi na kami kitang mga old ones na hamtong na nagkupot gihapon ta sa ato ang Biblia nga kraan ba no, so kasagaran nato nagamit man gyud og Good News Bible or Maayong Balita Biblia mao lang po akong gikuan basa. So ang atong tema giuluhan kini og destiny or faith, F-E-T-E ba, no? Sa Cebuano, siya, kapalaran, no? Sa Tagalog, tadhana. Oh. So, sorry lang yun, nga nung mauni akong na butang karon nga title sa atong message. So, sumala sa gibasa ganiha, dili na lang ako basahon sa pag-usab, o basin pag naa makita diha sa ato ang screen, no? So si Apostol Pablo nagsulti niini nga text message atong do na tay makita nga adunay matawag nato nga espirituhanon nga balaod. Sa iyang pag-ingon nga ang ipugas sa tao mauusab ang ayang anihon. So, kung unsay ipugas, maupunay imong anihon. So, ang espirituhanong balaod, susama sa mga yanong balaod nga gimugna pa sa Ginoo, nga gitakda na niya, nga maod yun ni ang mahitabo. No? Bisan pa og wa ka magtagad, wala kay ka na maghunahuna, pero mahitabo yun na siya, sumala sa takda o plano o katuyuan sa Ginoo nga mauna siya ay mahitabo o katumanan sa iyang katuyuan. Pananglitan kini bitawng the law of gravity, no? Naamang yun na sa science nato sa pag-eskwela na ay law of gravity nga nag-control sa kalibutan. Pananglitan doon na tay bata pagkamangon din hiba sa ato ang pulpito sa stage. Kung mo kamang ng bata o mo ngadto na paingon ninyo, dili yun na siya madiritso og abot diha nga magkamang, kundili mahug yun o sana siya, may lang makakamang pag yun paingon ninyo. So nahug siya tungod sa gitawag og law of gravity. So doon na by disadvantage. Unsa kay disadvantage kung walay law of gravity nga gihimo sa Ginoo. So kung wala po'y gravity, dili po siguro ta magkahikapay. Mura tag nang naas tubig, bagi palutaw nga kuan bitaw, giuyog tungod kay walay nagkontrolar nato. Mauna nga
pakita ni Apostol Pablo nga dunay espiritual nga balaod nga nagkontrolar ni anang bahina, sama usab sa gitawag og pagpugas og pagtanom. Kung unsay imong gitanom, mao po na ang iyang anihon. Kunya naapagani sa natural law nato moingon nga ignorance of the law excuses no one. Sa ato pa bisag wala ka kahibalo, pero under jud ka anak nga balaod, bisag wala ka kahibalo, no? Masadaan jud ta, makonbikte jud ta bisag wala ka kahibaw anang maong kasulatan, maong balaod. Mao na usa sa yano og natural nga balaod. Sa espirituhanon nga balaod ingon ana pud sa ato ang kinabuhi, no? Bisan gani si propeta Osias, si Moses sa Deuteronomy 30 verses 19 ug 20, niingon siya sa wala pa ba siya mo taliwan sa kalibutan ba ni atong panahon na nagtigulang pangidaronan niya usa sa iyang pamilinbilin sa iyang katawhan. Niingon siya nga niining adlaw karon himuon ko nga saksi ang langit ug yuta nga kamo akong gipapili sa maayo ug sa dautan. Pilia ang maayo ug isalikway ang dautan. Gipapili ko kamo sa panalangin ug tunglo. So dunay pagpili nga gikuan niya. Balaod to nga gitudlo gikuan ni Moses, giiyahang gisulti ni atong panahon na. Usa ka balaod nun nga paagi. So sa atong kinabuhi matag adlaw sa bisan unsa nga paagi sa inadlaw natong pagkinabuhi, atong masinati nga sa matag buhaton nato sa ato ang matag adlaw sa samang paagi nagkinabuhi kita nga may kalambigitan sa espirituhanon nga paagi kay bisag wala kita makahibalo tungod kay gisalikway man nato niya ang giingon diha sa Hosea, no? Si Hosea pod, si propeta Isaias diay niingon pod si propeta Isaias sa iyang pananawon, niingon ang Ginoo nga ang akong mga katawhan nalaglag tungod sa kulang sa kahibalo. So usa sa atong makita nga bisag wala ka kahibalo sa maong balaod apan tungod kay mauna ang gitakda sa Ginoo, mahimong masinati nimo ang maong consequence sa maong balaod. So ato na siyang maila nga ang pagpugas sa espirituhanon nga paagi pinaagi sa ato ang kaugalingon ni share ganiha si kuan nga tungod sa iyang gihimo, tungod sa iyang gisulti, dunay gisulti, dunay gibuhat o dunay aksyon nga diin nakahatag og doon na kay gibuhian ba, doon na kay gipugas sa imong kuan paglitok nini, mao ni nakahatag siya og usa sa hinungdan nga nung dunay moabot nga misunderstanding o problema diha sa kinabuhi. So ang maong giingon ni Paul atong makita nga dunay gitawag og espirituhanon nga balaod na nahisgot siya diha. So mao na nga nakaingon ko nga ang maong balaod nag-determine nimo ba, nagbutang ni siya sa usa ka tawo sa imong destiny. Mao na nga nakaingon ko nga sa tinud-an na lang kining akong message, nag-andam ko mga duha na kasimana giandam nako, una na akong giandam unsay mga teksto nga akong gamiton, unsay mga key points nga akong mga gamiton. Pero ang akong nabantayan, hapit na malang duha na malang kaadlaw moabot ron, pero wala man gyud ko ka himo og title. Di ba ang atong tema, atong uluhan, ato man ang isummarize unsay content sa ato ang message nya mao himuon nato nga title. Wa jud kong kahimo unsa kay akong kuan title aning akong message. Niabot sa akong hunahuna nga
sowing and reaping, pero murag kumon man kayo. O pero maobe gyud diha pagtanom o pag-ani man. Niabot pod sa akong hunahuna, life siguro akong buhaton. Ni kuan pod ang ako ang asawa nga ayaw ng life oy kay broad kay na siya. Yang usa ni siya sa mutabang nako unsaon pag-andam sa ako ang message ang usa akong outline kay dugay jud kay ko ana makahuman sa akong kuan mag-usab-usab na siya. Mao na nga usa na siya mag-search kugihan kay na siya mag-search. AI iya kung tagaan sa AI bitaw o sa Facebook mangita na siya iya kung tagaan diha. Natagaan na lang kog tulo ka pages nga mga kuan niya pero akong gibasa to salamat ato akong gibasa pero wala jud to nako ingon nga nagamit to siya nga maong kuana ati ana lagi kutlo nako naka-decide ko nga akong gamiton ang title nga Destiny ni atong Bernice. Diha sa kuan ba nagkuan ko sa ako ang cellphone ni agi sa screen ako nga sa Facebook ba to or sa reel nga gi-interview si Manny Pacquiao. O nya wala ko kakuan giunsa siya pag-interview pero ang iyang gitubag niingon siya nga ang akong pagka-champion sa 8 ka division wa na ko isipa nga mautoy ako ang tinuod nga pagka-champion. Ang akong giila og tinud-anay nga nako nga pagka-champion mao nga sa dihang higayon nga akong gidawat si Kristo Jesus nga akong Ginoo og personal nga manluluwas. Pero English to ha kay foreigner biya ang ga-interview niya. So ingon ato ang giingon ni Manny Pacquiao. So di ba si Manny Pacquiao na tawag siya og a man of a destiny, no? Aton makita to sa kuan nato pero sorry sa mga nahiubos ni Manny Pacquiao tinuod. Doon na tayo wala mauyon siya sa pag-intra niya sa politika pero politika man to no. So move on lang ta tungod kay doon na di na to malikayan doon ay sa permiro ganahan ba kay mi atong Manny Pacquiao dihay away niya sa usa ka away niya sa 8th division nagpi-per-view yun ko dito sa balay niya dito ang mga tatay tapok mi sa among balay aligre kay mi dito o tan-aw to sadya kayo so nya doon na rabay nagsingabot rong away si Manny Pacquiao no so usa sa hiyas ni Manny Pacquiao nganong nakabuot man niya ang iyang titulo ingon nga champion kun sa yano lang ba no sa iyang nahimo tungod kay duna siya gipang buhat no so mauusab nga ang matawag nato tuod siya nga destiny sa iyang kinabuhi tungod duna siya something nga gibuhat nga naabot niya dito pero ako makaingon jud ko nga kana plano o katuyuan sa Ginoo nganong matag usa kanato gibutang ta ni ana no sa ato ang kinabuhi mao na nga atong matawag na lang nga ang atong pagkinabuhi ining kalibutan na isipo nato nga naanay gitakda ang Ginoo sa ato ang kinabuhi nga maunay imuhang padulngan maunay imuhang destiny sa imuhang kinabuhi no so ang ikaduha nato nga makatunan nga prinsipyo kining gitawag og magtanom diha sa lawasnong tinguha sa verse 8a ang nagtanom diha sa sa lawasno niyang mga tinguha gikan niini maani niya ang kamatayon so nagtanom siya diha sa lawasnon nga tinguha unsa man day buti pasabot nini nganong ingon ani man ang padulngan sa usa ka magkinabuhi nga na naa sa tawhanon nga pagkinabuhi mabasa nato gani diha sa usa kini ka ang pagtanom diha sa lawasnon nga tinguha gikan ini maani niya ang kamatayon nagpasabot kini sa pagkinabuhing na yungyungan bitaw kana bitaw murag gikabyuna na yungyungan na atay tanom nga murag kuan na kay siya kanang samok na kay siya so ang pagkinabuhi dunay pagkinabuhi sa atong espirituhanon nga nang yungyungan nata diha sa dili maayong tanom dili nato maayong binuhatan
mao ang usa sa gihisgutan ni Paul. Gani iyang gisuwat diha sa Galacia 5:19 hangtod sa 21, wala diha no. Sa Galacia 5:19 hangtod sa 21 atong basahon. Usa ni siya sa maila nato nga ang nagtanom diha sa lawas nung tinguha. Akong basahon diri. Sayon kaayo pag-ila sa buhat sa tawhanong kinaiya. Makita kini diha sa salawayon nga pakigilawas, hugaw ug hilas nga mga buhat. Ingon man sa pagsimba sa mga Dios-Dios ug sa pagpamarang. Makita usab kini sa pagdinumtanay, pagbingkil-bingkil, sa kasina, sa kapungot, sa kahakog, sa bahin-bahin, pagkamasinahon, pagkapalahubog, pagkamapatuyangon sa lawas nung kaibog ug uban pang mga butang nga sama niini. Busa pasidanaan ko kamo karon sama sa akong gihimo kaniadto. Si Apostol Paul nagpasidaan yun na siya kanunay sa mga kasimbahanan nga iyang gituko dito sa Galacia. Mauna nga ingon ana ang iyang pag-atiman sa iyang kasakupan, pagpahinumdom o pagpailan niya. So, usa to sa mga detalye nga buhat sa lawas nun nga tinguha, no? Di ba bisan apil ang paghubog-hubog di man sad pwedeng inom lang, no? Inom lang ni aging dihay usa ka higayon nga tulomi ka mga tatay samo ang sharing ang usa ni paambit nga niya paambit sa iyang weakness. Ingon siya nga ang dihang kuan kuno giyaw-yawan siya maayo sa iyang asawa. Murag pertiyo dugay kay mahuman badaghan kay yaw-yaw. Mao to nga niadto siya, nilakaw siya ngadto siya sa iyang barkada sa iyang inuman. Among giingnan siya nga tingali do na kay gihimo nganong giyaw-yawan man ka. Dili kuan jud sabaan jud kay siya. Nilakaw ko kay mita ko kuan inom. O dugay noong kong naabot, no? Ingon ato ang hinungdan sa iyang pag-inom. Dili tuod tuyo niya atong higayona nga muinom siya pero tungod lang sa kasaba ba. Mao po din na nga kitang kamong mga asawa taon, hinay-hinay po mo, kay basig sa inyong pag-yaw-yaw, lain na noon ang bunga sa inyong resulta sa inyong pagsulti. Importante ba na ang discipline to, pagkuan, kay ang Ginoo mo alaw man pod nga naay mo pungol sa mga sagbot sa ato ang kinabuhi. So, kato nahimo siyang nahimo siya nga nagkuan noon siya. Mao na kaingon ko, naka-realize pod noon ko sa ako ang kinabuhi dahil gayon nga do na may misunderstanding sa akong asawa, gamay ra biya jud kay butang. Dili ko kaya hinumdom unsan tong problema ha. Nganong jud tong wa mi magkasinabot pero ni sangpot sa lalis ba. Ni abot sa alas 10 sa gabi wa man jud mi mahusay niya kana siya ug kuana pulan na siya sige kuana sa among lalis matuog ra na siya. Matuog ra jud na siya ako mo samot akong kalagot kay ako di man kong katog. Di jog kong katog niya siya wa na hagok na dito. Kung unsang kay akong buhato nani kay gusto ko nga mahusay mi nga dili mabuntagan among lalis. O maghusay nami. Una-una ko mulakaw ko ngita ko dito tindahan nga magbaligya og kuan kanang mainom nga makahubog. Akong una-una jud kay akong una-una nga kung makainom ko inig-uli na ko dire ako jud ni siyang hasiun. O haron jud ni siya mo kuan ana akong una-una. Pero salamat sa Ginoo bi atong higayon na naglakaw ko ba mingaw na kay dapis kasada gibaktas nako gikan sa amoa palugsong kay akong tumong adto jud sa katong manindag halo-halo sa una the twins kay naa man mo na may inom-inom diha wa no nay hata-hata pero beer ang tuwa dito mao jud akong hunahuna tungod lang atong kuana ba among panaglalis nga wa masulbad ato. Pero salamat sa Ginoo kay abot dito giabot ko og kauwaw. Ngan ug mo inom ko mo order ko ani unsang kay makitaan ko sa akong mga kaubanan nagsimbahan ba ako to dire. Unsang kay ila ikasulti nako no? Pero samtang galakaw ko dito gakuan pod ko na malandong ko sa Ginoo.
Nya kana day panahon kung taliwala day sa panaglalis pag ergo sa atong kinabuhi, mas maayo pag mahunong siya, mo relax ka, nya imong tugutan ang balang espiritu nga muhupay bitaw nimo. Mao to nga niuli na lang pud ko sa amoa nga wa kong kainom pero wa pa jud kumusod diha kos gawas perti man sa daghanang lamok. Ko adi na lang yun niya hantod pero nadawat ra nako mao tong hitabo. So usa na siya sa mga panghitabo nga normal ra ba, wa tuod ka mangawat, wa ka magpatay, pero kanang yano bito nga mga dili maayong buhat, usa siya sa mahimong kun atong pagkuanan, usa siya sa mahimong makababag sa atong pagpuyo diha sa ato ang pamilya. Mauna nga ako magpasalamat pud ko sa Ginoo tungod kay bisan akong asawa maldita siya, mao sigurong naanggaan ni siya lalay no. Lay, ayaw lay. Buutan biya lalay. Tinuod man siya, maldita siya, pero gigamit siya sa Ginoo pod nga mupulong sa akong mga dili maayong mga binuhatan. Usa ka paambitin ako, dihay usab ito, unta makakuan lang pod mi. Dihay gayon nga, ganahan man ko atog duwa, bisan kuan nagsimbahan ko diri. Murag hapaw-hapaw pa jud sa to akong pagsimba, mauna nga dunay higayon nga nagtanom ka og una-una og pulong sa Ginoo pero dugay siya mo kuan ba ang nagpabili nako ang tawhanon ra jud akong tinguha. Ganahan kay kong duwaan ng tsikitsa sa una, hasta nabuang jud ko ang duwa sa tsikitsa. Lingaw kay ko bahala way pustaanay pero kato dunay kuan pinustaanay kay di man jud mahimo nga way pinustaanay. Naabtan ko dito mga alas 12 siguro tos gabi iya kung giapas na dito, nakamata na siguro to siya, nya buntis siya sa kamagwangan namong anak, basta sa pagkakita niya dito nga nagatubang ko, alirong duwa sa tsikitsa, nagyaka ba? Yaka, ingon ana man ko kabadlungon dahil sa una, no? Bago pa mingguan, minyo, So yaka mi, basta iya kung gikuptan niya akong kilid ba, way tingog-tingog, dito abot sa dito jud sa balay ako wa na lang jud ko magkuan iyang kamot din gakupot sa akong kilid din gikan sa ubos hangtod dito sa among balay wa na lang sa jud ko maglagas mura kog itoy ba nga giguyod niya nya kay bawo man pod ko nga na sa jud ko sayop nga gihimo so kuan ko kuyog lang ko niya dito mao to siya pag abot dito wa ra siya higda siya iya nya nakuan ko hibong ko iya masagong di andaman og higdaanan di ko mao dili din siya makigdog di siya ni makigtupan nako kay di amang ko butangin niya banig diri sa sala ko sige na lang kay pahupayon ako mao to nga natuog na pud siya ako pod nilingkod makadiyot pero taud-taud tuog ko karon pagkatuog bitaw nako tuog ko nya kana bitong tuog nga kuan jud kanang mura bitog kanang padong ni jud ka mato higda ba paghigda nako kalit kog bangon kay daghan mang nang tusok sa akong buko-buko. Hasta ingon ana ka kuan jud maldita ako ang kuan siya asawa. Pero salamat ba ako sa Ginoo dili na biya karon muhilag gani niya siya sa hay akong kuanan. Ako ang kasab-an Katura jong higayon niya bag-o pa mi diha bag-o tingali mga upat pa mi katuig ato nga nagminyo mauto mag-adjust mi sa usag-usa nato namo ato so sakit kayo akong buko-buko nagkuan po unsa man dai ni pag-abli nako sa banig ang mga tamtax man dai na dito gibutang sa laong tamtax na mauna nga ambot makarelate mo ana kitang mga bana na di jud maayo nga magtanong o maghimo tag mga dili maayo nga pagkinabuhi sa pamilya kay dunay ang Ginoo nagbutang pod sa atong asawa nga maoy mo disiplina nato mupulong sa ato ang mga dili maayo nga binuhatan mauna nga ako siya'y tig disiplina nako pero ako po tig disiplina sa mga bata ingon ana ang amo ang mga bata pinangga man kina niya di jud na niya bunalan ambot nakabunal ba na siya sa bata pero ako nakabunal jud ko usa sa maguwang o kausapod sa manghod mao na ako nabantayan sinilas akong gibunal pero perting mahayan ako tungod kay murag di man gyud maayo akong gihimo kay nabutang na noon ko nga na balik nako ba sa ako ang kaugalingon sa una
akong papa grabe po to siya mo disiplina kay magkaihi-ihi magyud ko ato niya o kanang bunalan ko niya og palwa. Kana lang kong iyahang gamit gabas og martilyo akong gamiton magpanday-panday ko dito kay panday man to akong papa. Manday ko mawa na gani na siya sa butanganan suko na yun na siya. Pero di pa to mamunal pero sa sunod di gayon maura gani gyapon palwa yun na ibunal mauna nga makaihi yun ko ato bunalan kong papa kamang ko sa lawom. Pero hinoon wala jud ko magbutang og kuan kanang kayugot kasuko sa akong papa kay parto siya sa pagdisiplina po sa ato ang kaugalingon. Mauna nga ang dili maayong mga butang ang Ginoo nangita og paagi kung unsaon na nimo og nagdasig yun na nimo nga kinahanglan mawala na sa atong kinabuhi tungod kay ang padulngan sa usa ka tawo nga kanunay magtanom, kadunay magpugas og dili maayong mga binhi, mo resulta gyud na siya og distraction, mo resulta gyud na dili maayo nga pag-ani. Mauna nga usa sa gihisgotan ni Paul arita sa pagpugas sa espiritu kay katong kining una ang pagpugas diha sa tawhanon nga kinabuhi kun kuan ang si Paul god gikan siya sa Jewish nga kuan Jewish nga pagtulunan. Grabe na sila pagtuman sa balaod kana si Paul. Pero usa sa dili masabtan sa uban niya sa dito nga sa dihang magsulti nga ang iyang sinultihan usahay murag nagpasabot nga ang balaod wala na dili na importante ang balaod tungod kay ang kamong mga hintil kinahanglan mo og pagtuo kaluwasan tungod ang inyong kaluwasan naa diha ni Kristo dili pinaagi sa maayong buhat. So mao ni usa sa iyang gi-compare gibutang diha niya nga pagtanom diha sa espiritu. Unsa man dayon ning pagtanom diha sa espiritu? Sowing in the spirit, no? Unsahan man din siya ang pagtanom diha sa espiritu nga giingon diri nga kun magtanom siya diha sa uma sa espiritu maani niya gikan sa espiritu ang kinabuhing walay katapusan. So naglambigit kini sa pagkinabuhi sumala sa kabubot-on o giya sa espiritu sa Dios nga nagpadayon sa ato ug pagtubo diha sa atong espirituhanon nga pagkinabuhi. Naghulagway kini sa gugma o kumpasyon o ang espiritu naghatag nato nining kuan. So tabangan ta sa diha nga atong itugot nga magkinabuhi ta diha sa espiritu panahon na nato nga giila nato nga ang Ginoo mao ay atong gipapuyo sa atong kinabuhi, no? Kay sa ato lang tawhanon nga kinaiya pagkatao nato tinuod man gyud naagyo nato ang desire nga mga lawas nun. Naagyo na siya sa ato ang kinabuhi mao na nagkinahanglan ta og Ginoo sa atong kinabuhi nga maoy mo tabang nato pinaagi sa balang espiritu. Papuyo nato ang balang espiritu sa atong kinabuhi karon mao ni siya usa sa mo atong tugutan nga maoy mo dumala sa ato ang kinabuhi. Sa pagtanom o pag-ani atong makita usab nga dunay diha sa gisgutan ni Pablo, no, nga naghulagway sa duha ka managlahi nga sangputanan o nilugdangan dili ba gi-compare niya ang kuan nga ang nagtanom o base sa lawas nun nga kinabuhi moani ining pagkadautan kamatayon o nga ang magtanom diha sa espiritu moani og kinabuhi madagayaon malipayon ingon ana dunay comparison dunay contrast sa duha atong makita. So dili lang na siya ingon nga gamay nga kalahian kundi gipakita ni Paul nga dunay joy managlahi nga resulta o padulngan mauna sa atong destiny dunay higayon sa atong kinabuhi nga mahimong ni maayo nga destinasyon o destiny mahimo sad nga bati nya masinati na nato dili lang kay sa kinabuhi luyoni ning kanibuhia. Mahimong masinati nimo ang pag-ani sa imuhang gipugas bisan pa diha kuan pa ta
naapata dinhi sa kalibutan. Mao na ang usa yun niya reality sa ato ang kuan. Masinati nato. Dili tingali sa tanang panahon maani nato kung unsay atong gitanom, pero ang Biblia nag-ingon nga kung unsay imuhang gipugas, maupod na ang imong anihon. Di jud ka mag-expect nga nagtanom ka og maayo, dautan, muani ka og maayo. Ingon ana jud na siya ang kuan. Nilungdan mao na nga salamat sa grasya sa Ginoo nga tungod ingon ani ang gilatid o plano sa Ginoo sa atong kinabuhi, pero salamat sa dihang atong gidawat o gila nga si Kristo Jesus naa sa atong kinabuhi, tabangan kita sa pagbuhat sa mga maayong butang tungod kay dili na ta moabot ang panahon ang tao dili na maulipon sa buhat sa lawas nun nga tinguha sa atong kinabuhi. So mao na ang usa sa aspect nga gihisgotan ni Paul diha sa kuan. Dunay free will pagpili sa ato ang gibasa, no? Dunay kanang giingon bitaw nga if, no? Word diha nga if. So doon na kay choice. Ang dito Deuteronomy pod sa atong gibasa ni Moses niingon siya nga himuon kong saksi ang langit ug yuta nga gipapili ko kamo karon. So diha sa prinsipyo sa pagpananom o pagpanguma, importante jud tuod nga mopili ka. Nakasuway man ko og kuan pananom. Kuan dito pag-ani. Sa pag-ani namo dito mi sa bukid katong pag-adtuan namo mga batan-o namo diri mga tumay. So nag-ani mi og mais. Ang human jud sa sanggi tapok pero gilain to ang mga dagko nga puso kanang dagko bitong maayo kuan dagko nga puso sa saging. Gilain sa kung anong gilain man to nga apil bahinon man unta sa tag-iya sa yuta, ang nag-uma ug ang nagkuan nag-harvest o bahin-bahinon man to pero gilain to siya tungod kay para dito tanom og mao to itanom pag-usab. So diha sa prinsipyo sa sowing and reaping do na joy gitawag nato og pagpili. So importante nga mopili ta matag-usa nato. Mopili ba ka sa kahayag o sa kangit-ngit? Mopili ba ka sa distraction o ato sa eternal life? Kamatayon ba? Mopili ba ka sa mapilion ba nimo ang dili maayong butang o ang mga maayong butang? Importante ang pagpili sa atong kinabuhi tungod kay kung dili sakto ang atong pagpili, mauni nato muhatod sa atong destiny sa atong kinabuhi. Mao na nga ang maghisgot jud ta og destiny sa ato ang kinabuhi, nagmatter jud pud na ang ato ang mga binuhatan. Tinuod man nga ang maayong buhat dili ni maoy makapaluwas nato kay ang kaluwasan gihimo man ni Kristo Jesus dito sa cross sa Kalbaryo. Ato siyang gidawat, ato siyang gituhuan nga maoy atong manluluwas. Dili ta makaluwas sa atong kaugalingon, atong gibutang ang tanang kumpiyansa nato sa Ginoo nga kita iya nang giluwas. Unya ang kaluwasan nga atong naangkon mo ang resulta na lang ana mao ang atong obedience pagtuman sa sugo sa Ginoo. So importante gyud na sa kinabuhi sa mga katawhan sa Dios, mga batanon, mga edaran, ang pagka masinugtanon sa atong kinabuhi. Gani katong usa sa parable ni Jesus Christ dito, ni Jesus katong the 10 talent o tulo ka mga ulipon nga iyahang gipatanom, tagaan niya og talanton ang usa ka talanton, ang sunod ang ikaduha duha, ang ikatulo lima, no ana. Pero unsa may ending ato niya? Ang katong maayo nga ni ubi sa ilahang kasabutan sa agalon, dili ba ang giingon sa agalon nga welcome buotan og maayo nga sulugoon kay nakahimo ka man niining gagmayng butang, saligan ko usab ikaw sa dagkong mga butang. Unya sulo diri og ambit sa akong kalipay, sa akong gingharian. Pero katong usa nga medyo
tapulan niya, wicked yun siya ba, no? Ningon man yun ang kuan, ang iyang agalon ato, wicked, tapulan nga sulugoon, no? So gikwaan yun to siya, ang iyang sangputanan, gilabay ba to siya dito sa kangit-ngit, kung nagkagot sa iyang ipon. Sa ato pa, kung mosulod, ang makasulod dito sa gingharian sa Dios, kadto lamang nagatuman sa kabubuton sa Dios. Pero ang kaluwasan, mosulod ka sa eternal life, gihimo na ni Kristo Jesus, no? So dili ta magbuhat, dili na to hunaon nga nagbuhat ag maayong buhat kay tungod mauni ang magdala nako sa kaluwasan. Kun dili giluwas ka sa Ginoo tungod kay haron ka magbuhat og maayo. No, ingon ana ang ato ang nagibarugan dinhi sa ato ang kuan pod iglesia. Ang uban managlahi siguro pero mauman po na ilaha. Wa masad siguro sayop nga moingon nga ang kuan jud ang pagtuman jud sa kasuguan mao jud ni maka kuan dawaton sa Ginoo. So ila kuan po na yaha po na ang ato lang dire nga ang kaluwasan nato naa jud sa Ginoo. Sama ra nga ang atong destiny sa atong kinabuhi anaara pod ni Ginoo nga mao'y atong gipahari sa atong kinabuhi. Mauna nga maingon nato nga dili lisod ang pagkinabuhi nga matarong kung gipapuyo nato si Ginoong Hesus diri sa atong kinabuhi. Kay maunay usa sa gikuan ni Paul nga ang matagusan nato dunay kagawasan niya. Pilion nato si Ginoong Hesus tungod kay siya man ang kinabuhi. Diha nag-ingon man diha sa John 14:6, no? Ako mao ang kuan, ako ang kinabuhi o ako ang kamatuoran o ang kinabuhi. Si Ginoong Hesus mao ang kinabuhi. Kung pilion nato si Ginoong Hesus sa atong kinabuhi, masayo nato ang pagkinabuhi diha sa espirituhanon nga paagi tungod kay giyahan naman ta, tabangan naman ta sa Ginoo sa atong kinabuhi. So arita sa dili malimbungan o God cannot be mocked. Dili ka makalimbong sa Ginoo. O unsa may gipasabot ka ani ni Paul nganong dili tinuod man gyud dili nato malimbungan ang Ginoo sa no? Nagpasabot kini nga dili nato malimbungan ang Dios pinaagi sa makita nato nga kanang makita nato nga gibuhat. Mahimong sa ato ang panahon sa pagsimba, mahimong kusog kay ta mulukso sa pagdaig, mahimong hugot kayo grabe kay ta modala sa pagampo. Dunay posibilidad kon nagbase sa atong motivation, no? Sa motibo. Dili nato makuan nato basta kining tawhana diretso jud is langit. Dili jud ta kaingon ana day kay ang Ginoo di jud siya malimbungan. Kay ang gitan-aw sa Ginoo ang ato man kasing-kasing sa tao, no? Bisan ikaw duna nagkonsensya ka nga duna kay gihambin pa nga dili maayong gawi sa imong kinabuhi karon. Dako kayo ang kahigayonan nga sa dihang moduol ka diha sa Ginoo, pangayuan nimo og pasaylo imong kaugalingon, mahitungod ana tungod kay ang Ginoo andam nga mulimpyo sa ato ang kinabuhi. Bisan pag kita nga naa na diha kaniya, mura og prone gyapon ta sa mga butang nga di kuan ba tawhanon o dili iya sa Ginoo. Okay, so sa panambagon ni Apostol Pablo verse 9 ug 10, busa dili kita magtinapulan sa pagbuhat og maayo kay kun magmadasigon kita moabot ang panahon nga makaani gayud kita sa bunga niini. Salamat ko sa Ginoo tungod kay akong asawa si Leslie mao'y magpadako sa amo ang mga bata. Grabe yun na siya kakuan sa among mga bata. Ako busy man ko sa trabaho. Pagkaon man gyud ako ikuan nila. Sorry, murag kuan bunog kay ni akong asawa nga mahimong kuan kay wa man ko laing ikakuan pod. Amo amang kinabuhi. Di mo haron kuan pod unsay maayo ug unsay dili maayo sa among kinabuhi. Mahimong akong ipaambit tungod kay nakaibaw ko nga do na pod mo'y makatunan aning bahina kay
tanaw na ko diri, murag ako may kinatiguangan diri. O pinakahamtong lang, dili kinamugangan. So doon ako'y authority nga pwede mo sulti sa mga pag-advise tungod kay hamtong mangko diha sa kuan na to. Si Leslie, grabe yun ni siya ka kuan sa mga bata, no? Kuan yun na siya, ang iyang pagkainahan ba? Hungiton, o dili palabon kay nag-eskwela lagi. Di jud ko kabantay ana niya. Iya jud na tanang trabahoon sa kuan ba, balay. Sahay mag-away mi kay akong gingon tuloy ang mga bata sa pagtrabaho. Ingon siya magtuon pa na. Ingon ana, duha ra no na nga mong bata pero di biya na sayo ng pag-atiman. Gikan sa gagmay pa hangtod sa kuan. Grabe na niya pag-atiman. Pero usa di higayon, mga higayon nga ako siyang mabantayan ba nga magkamata ko tungang gabi na kuan siya, intercede siya sa kuan mga bata. Iya bitong ampuan do na siya mga pag-ampo. No? Doon na siya gihimo nga pag-ampo. Usa sa mga maayo nga pag-invest o pag-ampo, pagtanom o mga pag-ampo nga to sa kuan. Laing kinabuhi kay kun sa ato tang kaugalingon kun magtanom ta, ang atong buhaton mag-ampo man ta para sa atong kaugalingon. Nya magbasa sa pulong sa Ginoo. Pero kun magtanom ta para sa uban nga kinabuhi, kinahanglan ka og mag-prayer nga, mag-intercede ka ngadto niya. Iyang gipandungan niya, salamat ko sa Ginoo nga karon ako makabantay nga kung wala to niya buhata, tingali dunay posibilidad nga ang among mga anak dili jud sa siguro makahuman sa pag-eskwela kay grabe man na siya, stricto jud na siya, dili tugutan niya nga maguyab-uyab panahon sa kuan kanang nag-eskwela, suko jud na siya maguyab-uyab pero gimahayan siya nga nung dugay na nga minyo karon akong mga anak. Kay tungod niya, ngano ko nung sa unang nag-eskwela, dili jud siya gustong mag-uyab-uyab. Pero ang bunga sa iyang pantinguha paningkamot, makita niya jud karon, malipayon may nga na plaster sila sa maayong kuan karon kahimtang. So medyo nag-ani na siya sa iyang mga hinaguan, mga tinanom. Pero ambot nganong ako apel man ko niya, wa lang yung kukakuan na to nga nagampo na siya, ga-intercede siya ba? Di man sa nako madungog ang ihang kuan. Nga nagampo siya nako, natuo ko. Nagpakaroon ingnon lang pod ko nga nakatuo ko. Pero ako nakuan niya, nagampo jud siya diri nako. Nya ako, dili man kay ko kakuan jud ana, kahimo. Pero siya mismo, nakahimo siya ana. Mao na nga mga inahan, bisan tuod og maldita, bisan tuod og naamoy kuan, tagaig juglo na. Ayaw pun ang umahan, no? Ayaw pun ang umahan sa dili maayong buhat, kun dili tagaig jud og luna ang kaumahan para matamnan og maayong binhi sa atong kinabuhi. Kun mas maayo hawanan ang ato ang kaumahan, unsa may uman nato kasing-kasing, una-una o sa tanan natong buhaton, no? Aksyon. Mas importante nga mahawan ni og maoy atong tugutan nga magtanom, magpili ta og mga maayong binhi nga gikan ni Ginoong Hesus, binhi sa pagka nalimtan ako ang bunga sa kuano, basa nato sa pagtanom diha sa espiritu, kana lang siguro human atota sa pag-ending. Galacia 5:23, 22 antot sa 23. So usa ni siya sa gusto nga kuan makuan ni Paul, makita diha. Sige, ako lang basahon diri. So ang pagkinabuhi nga diha sa espirituhano, no, nga tugutan nato ang Ginoo nga mao'y magkuan nato dinhi. Ato ni siya makita diha sa Galacia 5 bersikulo 22 hangtod sa 23, no? Apan ang espiritu naghatag sa gugma, kalipay, kalinaw, pailob, kaluoy, kaayo, pagka maminatud-on, pagka mapaubsanon o pagka mapinugnanon sa kaugalingon.
Mao ni take note lang yun nga kuan kung dili na to memorize, mas maayong mabasa ni nato dito sa atong panimalay. Pagka kining mga butanga wala mahisupak sa bisan unsa nga balaod. Mao na siya usa sa kuan. Mao na challenge og hangyo ni Apostol Paul nga dili ta magkaluya. Gani usa sa testimony ganiha kung naluya pa ni hunong pa si ang mga ginikanan sa ni Jerem na kuan pa nawad-an pagpaglaom, dili nila makita siguro ang ani nga ilang nakita karon. Nadulngan ba na abutan nila karon. Mao na nga importante sa atong kinabuhi adlaw-adlaw nga magtanom ta diha sa espirituhanon nga paagi kay mo resulta man yun na siya og bunga. Mahimo man siguro dili na to ani dinhin ining kalibutan na apan nasayod ko nga moabot ang panahon nga sa dihang moadto na tani sa laing kalibutan ang Ginoo nag-andam na to og ganti kay ang bunga sa maayong buhat ganti man na dito sa langit unya nga atong madawat dito sa Kristo. So manindog ta palihog. Katong anday katong kanimo lang o Diyos, kanimo o Diyos ako may pagsalig. Kanimo o Diyos ako may pagsalig mo na no niya ang isunod lang tong hangtod na kinabuhi na. Okay, mamalandong ta sa pulong sa Ginoo nga diin kini mao ay maghahatag kanato og nindot og maayong destinasyon o destiny sa atong kinabuhi. Atong awiton ang awit nga samtang may kinabuhi. Sige. Pagsalig kanimo lang ko may katawasan. Kay ikaw ang akong Ginoo. Kanimo lang o Diyos kanimo lang ako Kay ikaw ang akong Ginoo. Hallelujah, hallelujah. Ug ikaw ang kadaugan ko. Kamahalan ka, O Diyos sa kahangturan, ikaw lamang ang akong gisaligan. Labaw ka sa tanang butang, niining kalibutan. Nanghalan ka, O Diyos sa kahangturan, Ikaw lamang ang akong gisaligan. labaw ka sa Tanang butang, niining kalibutan. Hallelujah, hallelujah. Sa matagadlaw sa atong kinabuhi, bisan tuod tingali wala ta maghunahuna kung unsay atong gihimo, kung unsay atong gibuhat, apan ang kamatuoran, ang pulong sa Ginoo nagpadayag nga bisan unsay atong pagkabuhaton nining kalibutan na aduna gyud mo resulta gayud kini og bunga. Unsa may mga bunga nga nakita nato sa atong kinabuhi karon? Nakita ba nato nga adunay maayong bunga nga gusto nato nga mapadayon kini sa ato ang
pagpuyo ingon nga mga katawhan sa Dios, mas maayo nga mapadayon kini uban sa tabang o giya sa balang espiritu nga mao kini ma-maintinar sa atong kinabuhi. Kung imong nakita nga adunay mga sagbot o hugaw nga makita diha sa atong kinabuhi, nga kini angay hawanan, angay tangtangon, angay nga pulungon, nagdasig ako sa matag usa sa pagduol diha kang Kristo Jesus, tungod kay diha kaniya adunay kapasayloanan sa tanang mga dili maayong buhat nga atong nahimo. Isalig diha kang Kristo Jesus ang atong kinabuhi, tungod kay siya andam nga mupasaylo sa tanan nga mga sala nga ato gipangayuan o kapasayloanan ngadto kaniya. Ginoo, nagatinguha kami nga ikaw maoy mabutang sa among kinabuhi. Ikaw Ginoong Hesus maoy maghari sa among kinabuhi ug itugot nga ang balang espiritu maoy magadumala kanamo Ginoo. Dili wala kami igo nga kakayahan sa kanunay pagpangita o sa kanunay pagwakli sa mga dili maayong buhat Ginoo. Apan salamat nga naa ka Ginoo nga naglig-on kanamo nga pinaagi sa amo ang pagdangop diha kanimo sa paagi nga kami Ginoo nagkinahanglan kanimo, amo Ginoong ma-overcome, amo Ginoong matalikdan, amo Ginoong masalikway ang dili maayong buhat nga maoy maghatod kanamo dito sa kalaglagan, maghatod namo dito sa kangit-ngit, maghatod namo dito sa kamatayon Ginoo. Kundili Ginoong Hesus, nagampo kami ining adlaw karon nga maoy among tinguha nga ang balang espiritu mapahiluna sa among kinabuhi ug kami Ginoo nagagad ug nagsalig diha kanimo Ginoo. Tabangi kami nga sa kanunay dili kami magkaluya, dili kami muhunong Ginoo sa pagkinabuhi sumala sa imong kapuputon, ingon nga among pagdaig o pagsimba diha kanimo Ginoo. Humot nga halad diha kanimo Ginoo kung aduna kami gibuhat nga maayo nga mga butang alang Ginoo sa imong kahimayaan. Salamat nga din ikaw Ginoo uban kanamo bisan pa Ginoo sa among pagpamauli karon. Salamat Ginoo nga din ikaw Ginoo na nakuha namo ang mga maayong binhi nga angay namo pagadadon ug among pagatipigan alang Ginoo nga maoy among palambuon sa among pagkinabuhi diha kanimo. Kining tanan among gipangayo, gipasalamatan, pinaagi sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen. Amen. Okay, mag-isa na to atong mga kamot. Sayo. Balaan o gamhanan nga Dios, kami Ginoo nagapasalamat nga din ikaw Ginoo nagahatag kanamo og mga maayong pulong, mga nga makadala Ginoo makatabang sa among direksyon Ginoo sa among kinabuhi. Salamat sa among nadawat nga mga maayong binhi nga angay namong ikinabuhi ug aplikar Ginoo sa amo ang kinabuhi matag adlaw Ginoo. Sa among pagpamauli amo Ginoong gitinguha ug gipangayo nga ang grasya sa amahan, ang gugma ug kaluoy ni Ginoong Hesus nga mao'y tinubdan sa kinabuhi ug maghatag ka namo kadasi Ginoo uban sa balang espiritu nga diin magagiya ug magatudlo kanamo sa amo Ginoong pagpadayon bisan pa Ginoo sa among paglakaw-lakaw bisan asa kami Ginoo. Diha kanimo Ginoo amo Ginoong makuptan ang tanan Ginoo. Proteksyon sa matag usa maayong panglawas panalangin. Pinaagi sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo ang tanan magaingon. Amen.